ba? Fun. O ni ato ang every odd. One time. Si Pagang. Hello, Naibay. Saan? Ganun dagan magpindot-pindot na. Pindot ng sarili ha. Ay, Isa na. remote sensor. Asa mo remote? Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta mo adto ta sa Korea. Kay perti kami excited tara. Sabay ta dinhilan sa Dudes Torta. Tara. Okay, let's go. Bye-bye Cebu. Hi guys. 20 minutes later. International departures. Okay lang. Here we go. Going to Korea. Yes, ma'am. Nag-video ko. Where you going? Asan to? Balog. Diba? Diba log ka niya masakay ka sa international Airplane. airplane. International airplane. Kay mo atong tibalog. Spray ko sa ako ang saging. Musakay ko para ma-sprayhan ang imuhang saging. Oo. Mga dudes, so diri na kami sa International Airport. So excited, among flight is 3:30 unyang hapon. And maabot kami dito sa Korea karon is 9:30. So amo ang biyahe, estimated nga maabot kami sa Korea is mga 6 hours. Okay. So mo first time diri asa mi mo adto ani sa International. So before ta magsulod di sa International, pangitaan kita og passport o nata makasulod. Sir, thank you. Hi. Bye. Ay. Sulod na mi. So, adik. Maramag ka ng mga Miss Universe kung ano eh. Hala kalami sa bugnaw sa. Hello Korea. Korea mamaya. Wow, excited going to Korea first time outside the country. Thank you. Thank you. So diri kami di ay daw una kay magkuha kami og travel tax. Hello ma'am. Asma, okay ma'am. Uy, grabe sila. Uy, Kumusta naman sila? Inhale muna ko. Kay ganina pag yun alas 10 ang ako ang struggle. Kay si AirAsia nag-announce 11. Nya after mga 30 minutes nag-announce na po nga 1:30. So dili pwede. Also check-in time to Incheon. Incheon International Airport. Balog ko. Yay, okay na. Murag hapit na jud. after ani is adun sa may immigration ang kulba sa interview. Sige dabi, matry ta kay kami mga first time pa kami nga gawas di ba laban kulba na. O sa imong na feel gain na? Nag-walks ako sa libate. Ano pa siya pag umanda niya may interview dito sa immigration magambak-ambak gido siya sa kalipay. Umuhilak do siya magambak-ambak. Lord, this is it. Thank you na nami ticket. Na? Kuan, ato na po mi sa immigration. So we're going to immigration na Bawal na kami, ang dili mag-video kulba. sa sulod. A few moments later. Pasar sa immigration. Makahilak lang kami. Korean na. Nangangamoy kuryong di mabiyaan. Nangangamoy anyong. Anyong nga sa'yo. Oh my gosh, wala pina-upload. Wala pina-upload. Ma'am, bakilak na daw si Century. Amit na siya nahilak. Teary-eyed na. Madayon na dyan. Sa ba Diyos? Asa Century? Apil na natin nawang last year na. Anyong. Umpa. Masulod namin din sa
Unsa man ni kanang mall man ni atong gisudlan. Maging airport. Dili kami mangitaw lang sa Punchon. Mahal man kaayo. Ha? Tagpila di ay. Tagpila. 1299. Ang kanang noodles nila pa na katong chapsay. Kana dito kasabot? Oh. 299. Kaya wala kasabot. Ang chicken Na, nila. bugo ko di, oy, na One reader. piece chicken and fries meal is 449 with rice. Asa may good for kaning isa tigpalakpak na lang ni. Pila di ay banang good for 4, pila ka buok. Papaliton daw Pila? may good for 4. Onya kay lima man mi. Ang kanang tig-blank, tigpalakpak na lang na siya. Tig-video lang ko. Tig-video lang. Documentation ng akong trabaho. So mamalit ni good for 4. One piece chicken and chapche meal. Oh, kana to. Okay, sige. 549. Isa ka kananan. Yun na. Waiting sa among order nga pinakabarato. Ang isa ka kananan. Tag 549. Dalar kayo. Mahal kayo, sir. Sige lang. At least, mabasig. Oo, nakaabutag ko an. Celebration man nga nakapasar sa immigration. Ay, darag yun, among order. Ay, imo na, Sir Jor? Yes, sir. Imo na, wow. Sumuon na ni ang naay katong suya. Ano sa to? Garlic. Ay, garlic That's imo. garlic. And fries. Ay, okay. And then soft drinks. Oh, wow. Karon pa amo ang kuan time check. 1:40. Okay, this is our order. One piece chicken with rice and chamche. Chapche. Oh, chapche. Chapche. O sa ato, apa, sa tanghon gisado. This. Muna ni nagkantinad og 559. Kado na ito. Hampa. Yan. Let's eat. Makapas mo. Yung order ng white rice. Ilan yung white rice ni mama? 450. 1 hour later. Sige, unsaon man ni. Sandi. Ano na? Tamakan. Ay, uy. Ay, dara, oh. Wait lang. Wait lang sa... Makaligo mo sa tatalian. Hala, magkuhan sila sa utin-utin. Oh. My God! Murag nangihi. Mga kanding nangihi. Oh, nangihi. Nag-ugnaw siya. No. Ugnaw mo. Sana all. Ano ka? Sige. Basta, bugnaw siya no, basta kay ang gawa sa lubutin. Kaya mo sa minino ka to. Bugnaw. Bugnaw mo yan ay. Bugnaw, sir. Lami. Lami. A few moments later. Hello mga dudes, so mag-check-in na kami to Korea pero ang problema na mo kay among kauban from Davao bago lang nag-land. Ambot kung makaapas pa sila, na ay 12 kabuok daw nga wala pa bago pa naabot ikan sa Davao kay delayed ang ilahang flight. So karon check-in na to Korea. See you, kita-kits sa Korea. Check-in time. Yeah. Cebu Pacific. Manaog na kita. Kay Mildred. Mildred? Ah, yes ma'am. Gani ma'am. Board pa daw. Kauban na. So George, it's ito. Hi everyone, we're going to Korea. First time to Korea. Problema mi kay ang amo ang tour guide, ang amo ang leader sa tour. Wala mi kabalo kung nakasakay ba sabay sa amo adre sa plane or naghulat siya dito sa kaubanan nga nagahangyo pa sa check-in kung pwede makasulod pa sila karon sa amo ang
karon sa plane nga makasabay sa among flight going to Incheon. Wag siya ba? Yaman eh. Ang problema wala tayo tour guide dito. Kapit na, anyo nga sa'yo na. I-order ninyo. Seafood. Seafood? Sige, kami. Ako food. Ikaw food? Ako po, sir. Alam. Aron maapod. Mga food na food. Ay, pila. Pero na, pwede may ikadulan, sir. Doon sa ma'am. Pag-abot dito ang chopsticks, o pwede may ka-practice. Tusok-tusok ko naman. I taste Basta ang kinamot dito, ma'am, kay Kuku. Ma'am, ang VG, ma'am. Pagpila ang VG, ma'am. Basta things lang. Kaya magpabiji-biji, sir. 150. Mo ni ang amo ang panihapon karon sa diri sa ato ang Cebu Pacific. This is our panihapon. Can you say hi to my 안녕하세요. yeah. Baby. 안녕하세요. Hi. Thank you. Korean. 감사합니다. Am I right? Sign of respect. respect. Okay. You have to wear? You wear how many? One, two, three. Wow! Very good. That's it. Ha? Sa gyupta. Ha? Ikaw sa gyupta. Gyupta. Yeah. Gyupta. Galing. Kata mag-dance because he knows how to dance. A dancer move. Immigration. Yeah. I saw him in the that's it. Future member of BTS. Oh, BTS! Yeah. Galing. Sila na magkasinabot BTS song. Di ba? Fan, BTS fan. Sa man na. Sa man ang fan. Kung saan sa'y mada, fan. Kapit na ibabot. Magkuhan pero may turbulence pa ako manulan. Wow, Incheon na kami. South Korea na. Abot na kami. Ay, thank you, Lord. London. So we just landed at 8 o'clock Philippine time, 8:08. Ala, tungtong nami sa Incheon na kini, Incheon International Airport, Incheon. Asa ba Incheon dili? Ala ka. Nagsugod na ang bugnaw. No? So nakuha na lang dyan sila kuan, ma'am. Mga rebook sila. Ay, okay. Magdungan tagawan. Ay. Layo ba tayo? Layo tayo. Diyan kayo. And wala lang. Anyong. South Korea, nag-meeting na ang mga karong pa nakita. Hello. We have to go outside daw, ma'am. Hello. Hello, picture me. 5 minutes later. Bye-bye. He's crying. Layo pa man di ay.
Uy, magsakay-sakay po dahil taani, oh. Turo, oh. Hala, hayag pa. Aon sa naman ni? Suga dahil ni. Mura mag-adlaw. Gwapo lagi dito kaigan. I won. I won. Bye. Oh, bye. Ma'am, kabalo ka ang oras karon diri is alas 9 ano na? Alas Medyo. 9. Abi ni mo adlaw tanawa suga da ito. Karon kanang hayag pa man. Mm. Video lang na ako. Pero itong bagahe. Gani asa kwaon. So nagpila na kami diri kay mag hulat og train kay mabalhin daw mi didto sa Busan. Ano to? Carousel 9. Carousel 9. Mabalhin na sa kuan sa North. Musakay mi og train kay para makuha na mo ang amo ang luggages dito sa Unya man pundi mi kasakay ani kinsa mo kauban. Kaya na open na ay daghan suyop ang tanan. Manaman ka kasi kita mabilin. Pag kita ha pa Ma'am. Dali. May panggunit mas bagon. Uy, nagdagsa man yung kadaghan mag mga mura mag mga sum. Dako. Puno-punuan, oh. Jin, diri sa ta Jin. Yan na una. Mag-unsa na ni? Baggage. Maglinya. Immigration na tayo. Ha? Ay, immigration na po. Immigration, ato ang kuan. A few moments later. So, dara, nakuha na ito ang... Ada pa isa? Let's go. Pagkanindot kayo diri sa Incheon Airport. So, magawas na kami sa airport para sa mag-briefing. I-meet na mo ang amo ang tour guide. Atong tour guide daw karon kay Millennial. Wow, excited ba? Ang Incheon sa gawas airport. So, Korea na kami. Korean na may pa-welcome. Sorry. Okay, sorry. So, hindi pa man bugnaw. Mauna ato ang every odd. One time. Okay, I will introduce myself right over there. It's too crowded. Follow me, everyone. Hello, follow. Mauna yung bata pa. Ay, Paul. Si Korea, yeah. Naarabit tour guide. Ayun, nice, oh. Taga na, nice, oh. Ang sa'yo ko, ani concept. So just come on, Bangladesh. Come on, come on. Korea na, Korea. Korea, Korea na. Korea, Korea. Tara. Incheon International Airport. Limpyo, guwapo, bugnaw. Oh, they're coming. Okay, let's go. Inyo sa naman ito yung ngalan, ano po? Po. Asa mo upa. Sumin lang inyo ang tawag sa pagdaan. Sumin? Oo. Pagka babae mo tawag siya, sumin Pup man daw to, pupo. Do you have the Fiverr? Do you have the Fiverr group chat? No, we don't. No? I will take the photo and will share you if you have Viber na lang, I some have Dropbox or the Only Fiverr. Messenger.
Dapat Viber. Ay, Viber? Ano kay Viber? Or I will create the Dropbox. Wi-Fi. The Dropbox, if you Sa just... box dyan. Ma'am, wala tayo katong sa ano man, tong packet wifi? Sa iya. Ah, ano? Yeah. Make a shape like this. Yes. This is the shape of our heart. Wow. Heart, love. Excited na ko magsimhot sa hangin sa Korea. Yan, simbutin mo ngayon. Tugnaw. What's that? Tugnaw siya. Murag, ang iyang baho kay murag dagat. Murag sa dagat, no? Ay, bugnaw, bitaw siya. Murag bagyo lang, bagyo siya. Wow! We need to travel daw siya 1 hour. Padulong sa amo ang hotel. Ang iyang humot ba murag dagat, no? Our bus is the red bus. Red bus. Okay. Proceed na to sa... Magandang gawin. Hala, first sakay sa bus. Murag Metro Shuttle man eh. Hello, welcome to Metro Shuttle. Sorry. Ang among katawa mo. Shuttle, Ang shuttle ng bayan. Ang bayan. Po, say hi to my vlog. Hi. Oh, later. Later. Asa man imong letter, be? Okay. Every water. Ay, oh. Sorry. Sir, there's no aircon here? No aircon? Very cool. You want air conditioner? Yeah. Alright. Aircon. It's so init. Init, ha? Di pa ningot, me? One hour later. Alam mga doon, sabot na kami sa amoang hotel, sa Rage Diamond Hotel. Guys, tihan sa among first night din sa Korea. So magbaba kami. Yeah, we will use the same bus. Same bus. Same bus tomorrow. Ah, same bus and same bus. Ah, na-feel na nako ang kabugnaw. Mura magbagyo lang, no? Let's go, let's go. Sa Diamond Hotel. Oh my God. Binako ako siraduan. Converter pod, ma'am. Ah, oh, it's okay. After everyone take it away. Converter pod. Yung converter. Hello po. Good night, day. Good night. Ba't naman na yun, boy? What's that? Hello. Oh, Kibinobe, tanawa na to ni kung sa ang ilahang room diri sa Ritz Diamond Hotel. Hi everyone. Yeah. Dili. Swipe. Og naglibog unsaon pag-abli. Pag ano? Open na. Naglagot ako ano, hindi siyang open. Dili ma-open, ma'am, kay baliktad man imong i-push dapat birahon. Sige, duot, ma'am. Then, na. Okay Sa naman na. gawin lang, Bi? Sorry, kontak ko. Sa wakas nakasulod na dyan na diskubrihan nga birahon na di ay pagawas ang sportahan. Uy, wow, may anak ko ano? Gaposi. Hala. Si pag-an. Hala na i-bike. Walang i-close sa putahan, i-close sa putahan. Kagkinsa ng bike ko. Asa? Saan na siya? Ay, wala ka. Unsa man yun siya? Ang tanan, naglibog unsa paggamit sa iniduro. Walay pag-ilo. Ano ko siya tubig? Dili sa naman bilid siguro. Sige lang.
Lagay ko daw. But, Ano eh? ay daw. Magpusirit daw na pasa. Tuslok. Kasi naman. Tuslok, tuslok. Another tuslok. Tuslok. Dili na siya. Ay, ala, ako sabot niya. Ano naman eh? Bagay ko just me. Huwag na lang ang tubig. Ano may labad na mamulog mo kayo. Unsa man ang iilo Sa ano? pag-ilo. Dapat siya dapat. Kanya ko naman ko siya. Yun sa. Saan? Wala man. Dagan man pindot-pindot na. Ano pindot ang sarili ha? Gani. Ay, Ano? Unsa na? remote sensor. Asa mo remote? Ni. Wala, may remote. Ta kasi ar. Mo jud big mga tralala sa kuan CR. Wala man siya pag-ilo. Ay, dapat siguro na ilubot mo, ana. Lang shower. Gani, bidet. Ay, wala man. Guba. Ang tissue. Meanwhile. Yehe, hello mga dudes. Mag-rest kami karon para ugma kusgan nga maglaag city tour namo ugma dinhi sa Seoul, Korea. Ato sa sunod nato nga mga videos sabay ta dinhi lang sa Dudes Store ta. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaron, bye-bye.